kabalo ko? Balaan makasakuha. Karaang damang biyata. Uy, Lods! Busilog, Lods! Uy, Lids, kalaglay ka. Nilaag ko, Lods, kay na ako i-chicken ni mo, Lods, confidential. Ikaw ba, hilig ka ng marites Na ako i-chicken ni mo, Lods, about kang Francis. Ano responses? Di ba gwapa makita siya asawa, Lods? Nagbulag sila, Lods. Ha? Bulag sila sa asawa nga. Gwapa mo kito? Lagi, Lods, na chika pagid kay pangit ang gipuli, Lods. Pero chicks, ug lawas. Mo ba? Mo ba? Lagi, Lods, na nintambok ng gusto yung asawa mo, uguro nang itaglain. Yan, nangyara ka dari para istorya anak. Kawig ba? Di man, Lods, ba, magpatambag lang tako nimo kay anak mo gud sila nga parihara tanan bing ano nangita pag laing bai si Francis. Diya mo na mali. What? Ayaw tuo anak, di na tinuod. Ngano kaingon ka di tinuod, Lods? Mangita, bariglain kong pariyatanan. Parihara lagi daw. Dili, uy. Na mangitaglain kong pariyatanan. Mao ba, Lods? Nang bi. Lain-lain na nga variety. Mao ba, Lods? Na. Lain-lain na sila. Mao ba, Lods? Ngano man, Lods? Sultiyan ta ka. Na ay dako. What? Na ay gamay. What? Na ay isa. Dako. Pero pagsulod gamay. What the fuck? Oo. Napoy isa gamay. Pero pagsulod dako. Gago! Unang ka ng uban nga anak nga mga laki? Hindi mo masisi. Oh no! Mangita gina sila lain. Motilaw ba? Nganong kabalo man ka anak, Lods? Anong kabalo ko? Balaan. Karaang damang biyata. Ang binawatan na to sa una sa wala pa ta nagkumong. Mao ba, Lods? Palugi ko anang pasikot-sikot ana nga bisyo. Mao ba, Lods? Unang ka nag-iingon nila nga maurag pormaha. Di na tinuod ay tuo ana. Ang galing. Oo sa karaang damang. Lahi-lahi nag-variety. Ha? Tuo ka sa ako kay karang damang ni. Lahi-lahi na variety.